morning guys. Kawa mag-gamba na bumiyog kamalig sa amuang bungtod dito sa Bod Castol. Ang utang kamalig para nami gwapong tambayan ko nung nami mga birthday bro na ito na mo ato may maglitso ng manok o bisan unsa ato na mo hikayon ba kaya lami yung view mo dito kay overlooking ba. So, ako sa taog nilaplap. Kaya mo itong himuon nga lingkuranan sa unjang taon. Maghapon na pumiyog para haligi. Ano na mo, tukuro na mong kamalig. Ha? Kita mo sa likod, no? Muna talanawon, no? Matukad mo na nga bod. Muna ang Bod Castol din sa Sikatuna sa Barrio Poblacion 2. Ano ba? So, butangan na to og sa lipod sa init kay kininitan. Tumbutangan og mga babawod para landong tayo nagbutang sa mga ligin tunda. So to ni tagsok. Kay kininitan ka to, koy sa lipod. Op. Balik na taon sang hapon kay di matabang ang kainat. Di matabang og ali-ali ra og kanang babawod. So oras sa taon sa stress media ka no. So ra siglandong naon sa. Okay, balik ta og trabaho sa tuong kamalig. So gunza init kadto. Karon ang kontra pud to anay basig muuwan ta kay baga kadugtag ko mo. Ha, labig dag baga. Pero lami ni trabaho basta di ra man tawanon kay landong. Dili ta kinahanglan og sa lipod.
Kita sama. Oke. So update sa mga kamalig, atop na ikuwang. Umapon mga namin og dahon sa bule para may mga atop. So dako jabog kay katabang ang dag-om nga lawang nga nakahuman mi sa among trabahon kay dili init. Una pa bangaw, kita mo sa bangaw. Hapit na mo man among kamalig. Amo nang nabutangan og atop nga bule. So karong hapon na ni ang among buhaton. Amo ning butangan og mga bangan para dinhi manglupad. So ikaw man ni pon. Ang giinbitar si Kulirang Lambay. Sorry ari pon, daday mong drone kay lami paluparan na ring amo ang lugar ari oh. Sorry ari pon ha, Kulirang Lambay daday mong drone.